May partisipar ang hanay sa kapulisan sa Jensan sa paghinumdom sa sakripisyo sa Fallen 44 kagahapong adlaw atol sa ika-11 nga anibersaryo sa Mama sa Panomasaker. Sa Kamplira sa kampo sa General Santos City Police Office gipahigayon ang programa alas 8 sa buntag pinaagi sa arrival honor ceremony nga gisundan sa paghatag og mensahe sa mga opisyal sa PRO 12 ug lokal nga pangamhanan. Ingon man ang wreath-laying ceremony kauban ang pamilyang Pabalinas. Sumala ni Police Brigadier General Arnold Santiago, Officer in Charge sa Police Regional Office 12, nga walay kabutngan ang pagpasalamat sa sakripisyo sa 44 kamiyembro sa Special Task Force nga misulong sa Mama sa Maguindanao del Sur kaniadtong Enero 25 tuig 2015. Magpabilin kining leksyon o inspirasyon sa tanang alagad sa batas. Dahil ngayon inaalay yung tuwing Day of Remembrance, so at least mabawas-bawasan man lang yung ano natin, 11 years from now, the pain of losing a son still remains, di ba? It has never fade away. Nagpasalamat usab si retired Police Major Nelson Pabalinas, amahan ni Police Chief Inspector Ryan Balesteros Pabalinas sa tibok pwersa sa GSCPO sa kanunay nga paghinumdom. Mihatag kining kusog kanila nga ipadayon ang gisugdan nilang pamilya. Hinungdan nga nisulod usab sa serbisyo ang lain pa niyang mga anak. This day of remembrance is not only about remembering what happened. It is about remembering who they were and why their sacrifices still matter. It is about honoring courage, recognizing sacrifice, and renewing our pledge not only as police officers but as Filipinos. Kahinumduman nga si Police Chief Inspector Ryan Balesteros Pabalinas, usa sa mga namatay tungod sa Mama sa Panomasaker. Mga katropa, ligon nga panglawas ang kinahanglan aron malikay sa mga sakit. Mag-Santon Plus Coffee Mix na adlaw-adlaw. Alang sa rekiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, ex-FM News.